everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa Gugma. Si Yvonne. Hello, Yvonne? Migawas na si Lily sa kwarto, Arnal. O si Tita Corazon, tuan na sad sa kusina. Mag-abot na ang duha. Sa? Musurok yun ang akong dugo nga magtanaw ining Lily, oy, Arnal. Yvonne, kalma lang ha. Ay nagbugnuwa pa si Lily. Huwat ako da, mupauli ako. Bye. Lakaw na. Ulian na to si Yvonne. Ang imong kaluhang akong ulion. Kay posibleng makigsulti na ni siya sa ako inahan. Oh. O ikaw, kinahanglan inigbalik na ko din eh. Miya pa ka ha? Kung di ka gusto nga magkagubot ha. O kung sa may bubuhaton, aron magkagubot ta, ha, Arnel? Alam ko kakita, Dalia. Please lang. Ugpaabot ako din eh. O guway kapuslanan pa nga mo pauli ka sa inyo. Tungod kay kwaon taghihapon ka dito. O dadon tagagbalik din eh. Mas mudako ang imo problema kung may baw ang inyong inahan sa inyong kagubot ni Lily. Huh? Unsa? Kakuyaw gud nimo? Tinuod na. Kuyaw ko. Kung ako na'y magunahuna sa akong buhaton. Pusain na lang yung pagbiya din ha. Kaya kung nagtuo ka nga di na ako matultulan ang inyong isla, pues nasave ka. Samtang naa pa si Lilis Bay, matultulan taghihapon ka, bisan asa ka. Okay. Paghikay na lang diya para sa panihapon. Kaya mo pauli ko din eh. Kung makasugo, magkinsang hari, ah. Naunsamsap ko eh. Mura mo ko nalipay. Ngidiligay ko niya buhian. Yabang nagyo ko. Pero nakasaad ako nililing mo pauli ko sa isla. Saan man ninako? Magkaunyan ko din sa kusina. Kapoy nagsuksok sa kwarto. Pahala na lang niya. Saan na kining Arnel? Kung magkabugno na sa min ni Yvonne. Lele? Oh. Uy. Oh. Uy. Nga nagkurat man ka? Ayaw kahadlo ka mo konsinti ko sa kong anak sa inyong away, ha? Thank you. Oh, nga may garas man na imusuwang. Nasangit sa hangin. Nahibaw kong nag-uol ka sa inyong away ni Arnel, pero mahimo bag mangutana kung unsa gyud inyong giawayan? Ha, Lily? Ha? Inahan ko ni Arnel. Pero sa ako nagiingon, dili mahitabong mo konsente ko niya. Kung siya ang sadan, siya gyud ang basulon ko. Nikalit naman siya kasuko. Siya lang pangutana. Okay, sige. Tinalata magisgot sa inyong away. Tita? Oh. Uy! Hello, Yvonne. Kauna mo? Kay human ako. Excuse me. Tita, unsa may inyong gipanagsultihan? Wa man. Ay da, nangutana lang ko kuno sila giawayan ni Arnel. Pero, dili man gyud siya mutugan. Mao ba? Pastilan ni mga bata. Kinahanglang mahusay gyud sila. Kanino tininda pita? Ay, kung dili palang kubot among kinabuhi ni Lily. Kung tinuod palang untang ang mga nahitabo sa mong kinabuhi ni Arnel. Malipayon ang takayo ko. Kisa naman sa ninanawag? Si Lily? Hello? Kaya na si Arnel. O kung saan ka? Nagkalalagan ka na pa ulit sa isla? Ayaw lang ko dali-dali, Lily. Nga naman. Nagkauyan ka na ba?
Uban ni Arnel? Oh, Dalia, kinahanglan makasabot ka sa akong gusto. Dili ko musubot. Nagtamo ang mag-uban si Arnel. Dili! Dalia, desperada na kay ko. Masagot ako mamatay din sa bahay ni Arnel. Dili ni mo magkuha pagbalik si Arnel kung maginingon ka, Ana, Lili. Pero wala ko ilay mo na lang paagi. Dili may mamagdahin ang iyong kasuon ni Arnel. Dili may suot si Arnel. O dili may tabo magkisuot ko niya. Kay magbuwag kami sa umaabot. Usa, Lili, drama lang nga mong gihikay ka kasal ni Arnel. O guman sa mong kasal pari, magbuwag nami. usa. O ni gusto mo itabo ni Arnel. Magpakasagid din mo sa simbahan si Arnel. O na yung gusto. Gusto lang siya nga makita sa uban nilang kaila. Ganahin na yun yun yung kasal sa simbahan. Ang inyong kasal. Mao ba? Basta kinala mo, relax ka lang una diha. Magpagkasal mo sa simbahan? Og ako ang ipagkasal niya ng higayuna. Oo. Okay, nakasabot ako. Pero hain ka naman karon. Hain si Arnel. Wag ko may bago na hain siya. Ubay mo ba? Ayun na pugunta na kung nahain ko. Unsa magi iyong gibuhat ni Arnel? Nag-andam lagi sa inyong kasal. Oh, Kinsa na kasulti nimo? bye. Hello, love. Unsa man ka? Gigutom ka? Gusto kang andaman tigag pagkaon? Kinsa kasulti nimo sa cellphone? Si Dalia. Giunsa na sad nimo imong kaluha? Wa na ko siya unsaa. Ako lang gisusi. Kung ni pauli na ba siya sa isla. Pero wa pa man di ay. May mo bag pasagdan lang nimo imong kaluha. Ug ikaw pauli sa isla. Sakit sa nimo sinultihan ay Adel. Libaw ka na gyud sa akong gibati para nimo karon, Lily. Adel. O sa may buhaton ako, ano pa sa iluon ko nimo? Wa kay buhaton. Tungod kay wa kay mabuhat aron pasayloon ta ka sa imong nabuhat nga ako, Lily. Tungod kay gibayra na sa imong kaluha ang imong sa. Tinood ba yun nga? Magpakasal ka mo sa simbahan? Si Dalia ang imong kasultiyon sa. Tabag ako, Adela. Unsay rason nga magpakasal ka man sa kong kaluha sa simbahan? Ang rason aron tiwason sa imong kaluha ang kasal nga imo untang sudlan. Mao ba? Nadaga na yun sa pagkabuutan ko nuhay sa kong kaluha? Oh, Arnel, may mahibaw ka. Kung unsa ko, mausab na ang akong kaluha. may mo ba, Lily? Ay nagpuni ang kalabad sa kungo? Oh. Oh, Ako na yung mga blispultana. Pagtingog diya. Kinsay, Sir Oh. Arnel, nagpaapot nyo doon ni Miss Lily si mama ni mo sa luyo nga loon. unsa? Okay, sige. Ing na lang manawag una ko sa opisina dito sa taas. kamingaw sa dining napita. Wa man day silingan dinhi. Uy, naibangka nga binungko sa unahan. Ay. Kabatanon pa sa mananagat, uy. Hello, may adlaw. Danagay ko ang isda. Kay mo paliton ta ko. Oh. Nanawag din sa limal dito, ay. Hello. Ay, ka magkaroon. Nanasag ka ni mo pangutanang makalagot, ay. Paggalang ko, asa kang dapita karon magbarog. Kuan. Yakos baybayon. Paso-paso. Unya, bidool ko ini mananagat. Mananagat? Unsa na, batanon? Oh, batanon. Palayo na niya. Ayaw pagkikamigo ha. Pupalit ako isda, oy, para panihapon. Dalian ang pagpamalit ni mo diha. Ug sudan sa bay. Ayaw pagkigila-ila ng mga tawana diha. Ayaw pagbuot sa kabuhaton. Kisay nga ni mo. Ay, ani mo buoy. Oy, way ong homokdong. Sige, bye. Mas maldita eh. Ay. Suka ginibayhana na. Musukol ginako ning babayhana na. Sod lang, abli na. Sir, nagwat na si mama ni mo. Tana si Miss Lily's luyo.
Nag-una na nimo? Oh, usa? Usa man gyud yung giawayan ni Arnel, ha, Lily? Sila'y pangutan, ama? Ma? Ha? Di ba? Mami, may tawag ni mo na ako? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!